Bisaya sa narang Kinig-sidlak sa alaw sa sayo sa kabuntagon Masukunta ang katahong maning kalibutan Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman Nga nananawi ning kabukiran Huwag mo padulong sa pagsalo sa kahapunon Huwag sa dughan nga walay naglaylay Sa kasing-kasing nga way nagsapnay Sa bakan ako nga Mili, may din yung mga parinti niya. Wala may kwarta. Sige ang bakli pag 1, 2, 3 ay libre. Namili mo din niya, wala may kwarta. Gasan na naman ni plato. Siyawan yun eh. Ito, yan. Advance sabi pista palyo. Pista malon dire amuan niya. Namili lang may kayo ukay kaya mo man ni ma-upward yun. Wala may laing ma-upward yun. Diba? Muna kayo mga bra dire oh. Bra, panty. Puno na, tagani-gaya. Bra og panty like. Napag-silpe na, ano ba? Tutuyok tao. No, tara. Bye, hindi ka nang mag-short sila ba? Bye. Shout out Jay, bye. Right. Shout out dahil kos na makita na mo diri nga ano to bayar. Di pwede naman sukod. Sukod pero ay regdal kay. Matraso ta na. Oo, pag kayo? Na? Ano yun? Hindi to? Umubayim, guro na ipot. Bang laki na siya. Laki. Ano mag-short ka ba? Bagay ka. Naabot diri ng bulsa oh. Ari ko nang yelo ito nang basig ganahan ko ana to ni palito. No. Mo niya patay caption na. Ikaw ang bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply mas. Wala pagi bayar eh. Kawat ito. Ikaw ba yel? Kana. Okay, kaya katong gani, ha? Di kalo mo ginagod. Ha? Kalo gina. Kalagyan. Tagus bayar. Diba? Oh, okay na kayo? Profile lagay? Okay na kay Adto ba ni si YouTube pa ingon eh? Oh, diba? Ah, okay ba? Kayo? Nya na kay ito i-kuan jud. Pang Korean yun na. Ikaw ang bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo reply mas. Ano po yun? Bayaran daw sa kasi. Magkari na lang oh. Mag-dress ba? Nag-game ano ba? La Cardo, o kana bay Cardo. Mulanta pa batag TV ana di na. Cardo man oh. Apoy pula oh. Kane kay tinaw kay pula oh. More great. Imaso. Dah. Saya gila ni. Ikaw ang bini-bini nga mamili gwapo. Bini-bini mo. Gandang tingo. Pasiriti ko kuya. Kane oh. Kuya. Kapit ka na. Pasiriti ko. Wera car. Car do. Dito malapat dito. Lagi. Supo dayon kay. Ganahan na yan dito paliton. Parinti ato ni paliton. Kung gayong babari nga pwede naman imahangyog duha pintagon o duha pilotos. Napay hangyo na ron. Okay na ba no? Pag masuot hindi na ako ni ugma. Kung ma pare. Hindi ko gon. Dere bay.
Dili ko di parisa sa short. O personas pati ni parisa personas. Ikaw ang binibini nga mamili gwapo. Binibini Hindi ba na naman ba? 100. May pwede duha 150 no? Sige. May tag pwede duha 150 kay atong dito duha. Kasi pwede duha 150. Kare unta ko. Kahiya po eh. Bilang eh. Pero lami kiri kapan ba yawa bay? Rulapan pa ni. Kenapa cara kan? Ano pipila na? Nice. Nang bra o nang bra. Kanila atong palit mo parintingan ni. Okay, tag. Hindi mo na palit. Binta pwede naman ni ma. The price. Binta pwede naman. Dua sa binta no? Pwede naman. I-detect man tanaw na ba ni gisi kay palit pa tag dago man ni usa. Duha. Ay, burgers. Ano sila sila? Labhan dayon ni Ron. Kasi na may nindot kita bay. Mama upay-upay god. Ang iyo ah. Minecraft. Ang iyo ay naman. Si 20. Parang suhid ko ron. Striker, striker. Sige-rige. Striker ba? Kasi pwede duha 150 ni no? Okay, buwan. Siguro kapilian din yung nindot. Sukod kay tong ngayon. Speaking mo yun. Na. Oh, oh. Adam Freak. Kata bang kawan? Adam Freak. Pang-XB kayo ba? XB. Oh, kana nulong nagay ba no? Asa ni dot kana? Kana yung gila. Gila bitaw ba? Yelo? Ano magtae god? May bahay na punas na oh. Kana itry ko na no. I-try ko na nato. Sige ang bakit